Good morning, mayong buntag mga igsoon. Another Wednesday na pud nga ipaabot sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Sa tanan akong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing dapit sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Good morning kaninyong tanan mga igsoon. Padayon ko nga magpaambit sa tanan nga mga kaigsuon nga magatan-aw karon. Kung sa motan-aw niini sa akong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing probinsya sa Masbate, sa tanang nga mga kaigsuonan, kauban sa ministry sa Household of God, Philippines, Samar, Ugliti, Negros, sa Mindanao, ginindapit sa Cebu. Good morning, tanan nga mga kapastoran, nga padayon nga nagpagamit diha sa Ginoo. Mangigsuon padayon ko nga magapaambit sa pulong sa Ginoo sa lang pagpahinomdom sa matag usa sa nangalagad ug wala pa nangalagad. Mangigsuon, simple lang ang topic nga akong paghisgutan karon. Daghan ang mga topic nga atong gisgutan. Panginagmay lang ang akong ipaambit para nga naatay ma-apply sa matag usa nato kag kinabuhi. Mahimong alisod man atong buhaton apan dunay mga sitwasyon nga bisan unsa kalisod atong buhaton kun naa nata sa wala nata sa dapit nga wala na tay option, wala na tay mahimo, wala na no choice na ato nang mahimo bisag lisod. Muni mga igsuon nga ang topic nga akong ipaambit karon before ko magampo niya sa sulat sa Mateo 12:33 kutob sa 37. Ang Bible nga akong gigamit mao ang version sa Maayong Balita Cebuano para nga yano nga masabtan sa tanan nga makabati ug magatan-aw. Ang topic dinhi nga akong paghisgutan, ang punuan maila sa iyang bunga. Mga igsuon, mao ni ang topic akong pagkabasahon. Matud pa niya dinhi, kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos, kay ang punuan mailaman sa iyang bunga. Mga bitin, unsaon man niyo pagsultik mga maayong butang nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Ang maayong tao magsultik maayo gikan sa mga maayong butang nga naa siyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa siyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamo sad-an ba o dili. Magampo ta. Labing balaan o gamahanan nga Dios, dalaygon kas walay katapusan, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong mga pulong karon. Tagay ko kaalam ug gamita kini Lord God. Nga diin Lord God amo kini masabtan sa tanan nga magapamati ug sa tanan Lord God nga magatan-aw bisan Lord God ining palibot. Tagay ko kaalam giahi ko gapusa ang buhat sa yawa nga dili makadisturbo. Pinaagi sa imong ngalan ako kining itugyan ang tanan in the name of Jesus Christ. Amen. Excuse me. Gawas lang at tabi. Gawas sa dipokit. Disturbo. Dali. Pinya lang alim-alim ha. Pinya lang iniguman ako kay madisturbo. Sila ko alim. So mga igsoon, ang topic atong isgutan, ang punuan maila sa iyang bunga. Mga igsoon, simple lang kaayo nga ipakita dinhi sa pasumbingay. Ang punuan maila sa iyang bunga. Dunay mga kahoy usahay dinhi sa itong palibot nga dili ta makaila tungod kay dunay mga kahoy nga
Mawa ang iyang dahon. So ana na po nimo mailhan nga inig pamunga. Kay muturok na pud ang iyang dahon, mugawas na pud ang iyang dahon. So muna nga ang Bible nagsulti nga ang kahoy iyang gipakita sa kahoy. Mailan nimo siya kun unsay iyang bunga. Dunay mga kuan usahay, mga inunta pamilyar nga mga tanong. Nga usay maingon ta nga lubi. Pero ato di ang duolon, lubi-lubi. So ana na nimo mailan nga siya lubi kung ikaw nakakuha na sa iyang bunga. Mga igsuon kining maong topic, gisgutan. Dili lang para sa kahoy, kundi para kanato. So mao na mga igsuon nga kadaghanan karon sa mga tao nga naa sa atong palibot nagtakuban. Bisan pa og nag-accept sila nga mga Christian, maayo silang musulti. Mga popular sila nga tao. Halos ang tanan nila nga gibuhat successful. Pero ug imong tan-awon ang kinatibuk-an siyang kinabuhi. Kung unsa man ka successful siya financially, physically, materially, dili siya basihan. Nga kanang iyahang bunga maayo. Tungod kay ang tinuod manggod nga bunga nga gipangita sa Ginoo diha sa matag usa ang mogawa sa atong baba. Mo na mga igsuon nga ang iyang pulong karon ang bunga nga gipangita sa Ginoo kanang gikan sa iyahang punuan. So unsa may buti pasabot niini mga igsuon? Kini nga topic medyo sensitive. Tungod kay kadaghanan manggod karon pag kani nga topic hisgutan. Daghang reklamo. Tungod kay naghisgot ni siya sa matag pamilya. Ang matag pamilya manggod dunay nagkalain-lain nga mga kagawian, lain-lain nga batasan. Dunay mga ginikanan nga para niya insakto ang iyang pagpasunod sa iyang mga anak. So makita sa tao kung unsay resulta. Nga naman tungod kay kung unsa gani ang mogawa sa iyang baba, mao'y iyahang gikinabuhi. Mao na siya ang tinuod nga bunga. Dunay uban karon ang iyahang gisulti dili mo yang gibuhat. So kanus alang nimo makita nga ang kahoy maila pinaagi siyang bunga sa dinha nga aduna siya bunga. So karon sa matag pamilya dunay mga ginikanan karon nga dili makabantay. Nga naman tungod kay doon na sila'y mga anak. Kung pangutanon nimo, gusto ka bang ang imong anak maliwat nimo? Dunay mga ginikanan nga dili mo sugot ang ilang anak maliwat nila. Tungod kay sila mismo nasayod kung unsa ang ilang batasan. Matag ginikanan nangandoy nga maayo ang ilang pamilya, ang ilang mga anak. Mudako ang ilang anak nga maayo. Apan susihon nato ang atong kaugalingon. Kung nangandoy mata para sa atong mga anak nga moayo ang ilang batasan, kitang ginikanan maayo ba pud ang atong batasan. So kita lang ang nasayod. Ang pulong sa Ginoo karon nagpahinumdum lang sa matag usa. Nagpakita sa atong mga obligasyon. Mga igsuon, ang atong obligasyon sa matag usa nato ka pamilya. Kung dili nato mahimo, doon na tayo gipangandoy, apan dili nato gitinguha. Doon na tayo gilaraw sa kinabuhi, apan dili mo itong gibuhat. So ang resulta, igo lang ta sa laraw, apan dili maoy nahitabo. Nga naman, tungod kay diha sa pamilya, kung kamo man nagtiayon, dili makita ang inyong tinuod nga bunga kung wala mo'y bunga.
Ang bunga diha, number 1, pirmirong bunga ang inyong sinultihan, muna'y unang bunga. Kung gusto gani kag tinuod ginindot nga bunga, ang unang bunga sa pamilya sa managtiayon, ang inyong sinultihan, maayong paminawon. Muna'y mga maayong bunga. Maayong paminawon. O makita po diha sa atong kinabuhi. Mao na siya unang bunga nga gisgutan. Dunay una ug ikaduha nga bunga. So mo na mga igsuon, dunay mga ginikanan karon nga naa sa atong palibot. Nga nangandoy og nindot nga bunga bisag dili maayo nga punuan. Unsa man nga punuan karon nga nindot og bunga. Dunay mga punuan karon nga walay bunga. Nga naman tungod kay dautan nga punuan, dautan ang mga bunga, walay makitang mapuslan nga bunga. So unsa man pananglitan? Dunay mga ginikanan karon nga naa sa bisyo. Tanan nga bisyo ana asugal, inom, mo adik-adik pa. Inahan ug ang bana. Dili ka makapangita og nindot nga bunga sa punuan nga dautan. Mo ni ang ato karong gitun-an nga istorya dinhi sa Mateo. Ayaw lang mo og kasuko, paminawa lang ninyo. So muna nga kung inana gani nga klase sa pamilya, naa tanang bisyo, sugal, inom, dili na kay makatiman sa balay. Laton nga pagkasulti dili ka makakita og maayong bunga. So doon na po yung uban nga walay bisyo. Wala man sila bisyo, dili man mo inom, dili mo sugal, dili mo adik-adik. Apan tapulan. Dili gyapon ka makapangita og nindot nga bunga. Tungod kun ikaw tapulan ang imong bunga, labaw pa katapulan nimo. Muna ang resulta mag-ilaid ka sa kalisod, dili ka makapangitag maayong bunga sa punuan nga tapulan. Mao na siya labing tinuod. Kitang mga ginikanan kita mo punuan sa atong mga anak. Kita mo gigikanan sa atong mga anak. Dili ka makaingon nga buutan ang taning akong anak niya, ikaw tamaran. Dili ka makaingon nga musimba ang taning akong anak, ikaw musimba pero pinugos lang ang paagi. Dili gani ka magtinarong. Dili ka makakita sa imong mga anak nga magtinarong. Mga igsuon sa ako nag-ingon, sensitive kini nga topic. Apan ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum sa matang usa. Kung ikaw ginikanan man karon, mahimo man nga naa kas kawadon sa pinansyal, sa problema, sa sitwasyon, sa kalibutan. Apan ipakita ang imong pangandoy para sa imong mga anak, imong gibuhat. Mahimo man nga naa ka sa lisod nga sitwasyon, lisod nga trabaho. Apan imong gipakita nga mahimo kang ehemplo sa imong mga anak. Mahimo kang sumbanan sa imong mga igsuon. Mo na mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum na dili ka makakita og maayong bunga diha sa dili maayo nga punuan. Sa kong igsuon diha sa Manila, Brother David, good morning. Salamat sa imong pagtan-aw. Padayon ka nga magapagamit sa pulong sa Ginoo sa unsa man nga sitwasyon. So muna nga dunay mga ginikanan karon nga igo lang sa pagpangandoy. Apan wala nila gimatuto, wala nila gitarong diha sa ilahang mga anak. Kay bisan ang ilang sinultihan, dili nila gisunod, dili nila gibuhat. Ang usa ka ginikanan nga way kahadlok sa Ginoo, dili ka makapangandoy sa imong mga anak nga mahadlok unta ni siya sa Ginoo. Tingali kun modako naman siya mawala na sa kustodiya sa ginikanan. Tingali adto pa siya makaamgo. Ang akong ginikanan na sayop. Sama na ako sa unang panahon. Kanunay lang kung naghuna-huna nga nasayop ang akong ginikanan kay wala makahatag og maayong kanabitang edukasyon. Wala siya magpakabana. Apan mangigsuon sa saktong panahon nasabtan ako nga kung aduna may edukasyon ang tao, apan wala tudloy sa pagkahadlok sa Ginoo, luoy kaayo pag-abot sa saktong panahon. Nga naman, tungod kay ang tao nga walay kahadlok sa Ginoo, matud pa niya naglakaw sa kalibutan sa mga patay. Mo nang ang pinaka-importante nato karon, kung kitang mga ginikanan adunay kahadlok sa Ginoo, ang imong mga anak automatic ka mahadlok sa Ginoo.
kanunay silang moduol sa ilang mga ginikanan tungod kay ang ginikanan mao'y giisip nga Ginoo sa mga bata diha silang kinabuhi. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagaingon din sa Efeso 6:1, mga anak, tumahod kamo sa inyong mga amahan o ginahan kay mao nay husto. Ang unang sugo nga dunay saad aron kamo mabulahan ug mutaas ang inyong kinabuhi dinis kalibutan. Sa mga Kristohanon nga mga ginikanan, sumuna ang mga anak mutahod. Pero ang pangutana kung saan pagtahod sa mga anak, nga bisan ang mga ginikanan wala may tahod sa Ginoo. So dili ka makapangita og maayong bunga kung ang punuan dautan. So muna mga igsuon nagpahinumdum lang siya sa matag usa karon. Kung unsa may atong isulti, ato gibuhat. Dili ta mo ingon nga nituo ta og Ginoo unya wala kanita mo gahin og time para sa Ginoo. Mga igsuon, ang sitwasyon lang nga ikaw i-recognize sa Ginoo matud pa diha sa Job 1 City, padulong sa 8. Samtang ang yawa nag-abot ug ang Ginoo, matud pa sa Ginoo Satanas diin ka manggikan. Matud pa niya sa city. Matud pa ni Satanas, nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Matud pa sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama niya kamatarong sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay sa pagbuhat og daotan. Mga igsuon, kung gusto ka nga walay sama nimo kamatarong, magsimba ug maglikay sa pagbuhat og daotan. So dili gyud nimo tago nga ang imong mga anak mo resulta og nindot nga bunga. Moingon unya ka nga tinuod di ay ang Dios. Daghang karong mga ginikanan nangandoy nga nindot ang resulta para sa ilang mga anak apan ang niabot dili maayo ang resulta. Nahimong padlungon sa katilingban ang mga anak. Mga igsuon atong susihon ang atong kaugalingon kung kita nahimo ang ginikanan. Ato bang nahimo ang atong mga obligasyon? Ang atong obligasyon mga igsuon kanunay gipahinumdum sa Ginoo kung kita walay kahadlok sa Ginoo. Dili magpulos ang iyahang mga pulong tungod kay kita wala man mahadlok sa Ginoo. Sumo na mga igsuon nga ang iyahang pulong matud pa niya dinhi. Sa Deuteronomio 6 bersikulo 5. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing. Higugmaon ang Dios sa tibuok kasing-kasing. Kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalinti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay, o kun magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Mga igsuon, mga ginikanan, higugmaa ang Ginoong Dios sa tibuok kusog, kalag, ug sa tanan pulos tibuok hunahuna o kasing-kasing. Itudlo sa mga anak. Kung naamang ka sa inyong balay, itudlo. Kung dayon katulog, itudlo. Inigmata sa buntag, itudlo. Kung magpanaw man kamo o asa man mo dapita mo adto, itudlo sa imong mga anak na higugmaon ang Ginoo nga imong Dios. Mga igsuon mo ra gid mga butang nga wala nato nahimo. So ang resulta, dili ka makaingon nga nindot ang resulta kung ang sugo sa Ginoo dili nato natuman. Mao na nga dunay pulong sa Ginoo nga nagpahinumdum sa matag usa. Doon na siya giingon mga igsuon dinhi sa panultihon 22:6. Tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Ang mga bata tudluan unsaon pagkinabuhi. Karon kung ang atong panginabuhi illegal, ato sang tudlo ang illegal. Unsa may atong ikatudlo nga saktong panginabuhi nga mao kita manginabuhi tarong. So dili ka makapangitag nindot nga bunga
sa punuan nga dautan. Mao nay labing tinuod. Apan bisag unsa kakapoy sa imong trabaho, unsa man kalisud ang imong trabaho, apan dili kini illegal, kundi legal kini sa mata sa tao, mata sa balaod sa yuta ug sa Ginoo, mo resulta og maayong bunga, mo resulta og nindot diha sa imong kinabuhi. So mo na mga igsuon, matod pa siyang gisulit, tudloy ang bata unsaon niya pag kinabuhi. Kasagaran nato karon, dili ta makatudlo sa atong mga anak ang atong gitudlo karon sa atong mga anak. Ato lang itsahan og cellphone para mahilom, para magpuyo. Mga igsuon, ikaw mismo nagbuhi og bitin dinha sa imong balay. Sa atong gibasa, gihisgutan niya ang bitin. Matod pa niya diri sa atong gibasa sa bersikulo sa 12 sa Mateo 34, mga bitin, unsaon man niyo pagsultig, mga maayong butang nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mausab ang isulti sa baba. Mga igsuon, dili pa awahi ang tanan. Pwede pa nato makurik ang sayo. Kung gusto tag nindot nga bunga, atong buhaton ang uyon sa kabubuton sa Ginoo para sa atong mga anak. Tudlo ay pagkahadlok ang inyong anak sa Ginoo. Dili pod ka pwedeng makatudlo kung ikaw wala magtuon sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw walay panahon sa pulong sa Ginoo, dili ka makatudlo sa imong anak. So dili ka makapangita og nindot nga resulta sa dili maayong buhat. So muna mga igsuon, kining maong topic nagpahinumdum sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Nga matod pa niya, ang punuan nga dautan dili makahatag og maayong bunga. Kung gusto tag nindot nga bunga, kinahanglan nindot nga punuan. So unsa man ang punuan sa pamilya, kitang mga ginikanan mo ay punuan sa atong mga anak. Atong buhaton kung unsa man ang pinakamaayo nga gituhuan sa uban. So unsay buhaton sa mga anak, tudluan sa pagkahadlok sa Ginoo. Tudluan unsaon pagkinabuhi. Nganuman, dili ka makaingon sa imong mga anak nga nindot ning panginabuhi inig kadako niini. Unya wala nimo gitudluan, dili gani magtarong og eskwela. Mag-module ang ginikanan man gani mo answer, mo suwat. Nganuman tuang mga anak magsige scroll sa cellphone. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagpatama sa tanang tao nga wala magbuhat og tinarong. Mauna nga gikinahanglan sa matag tao karon, masayod kung unsay gusto sa Ginoo para sa atong tagsa ka kinabuhi. Tungod kay ang yawa kanunay naningkamot unsaon pagguba sa matag pamilya. Unsaon nila pagdisturbo ang atong pinansyal, ang atong relasyon diha sa matag balay, ang atong pisikal kanunay gisakit. So mga igsuon, kung magsugod ka sa sayop, dili ka mahuman nga sakto sayop ang pagkahuman. So muna nga nagpahinumdum ang pulong sa Ginoo sa tanan karon nga mga pamilya. Kung ikaw nangandoy og nindot nga resulta, ikaw ang ginikanan ang mabuhat. Mao na nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum. Matupad din sa panultihon 19 bersikulo 18. So nasig isulti dinhi. Pantuna ang imong anak, ang imong mga anak samtang batan-on pa sila. Ug dali pang musabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilahang kaugalingon. Kung dili gani ka mo panton karon sa imong mga anak, ay namo pangandoy yung anak mo daghang mga anak, kamong way mga anak karon. Kanunay mong naningkamot ka makabaton og anak, unya dayon ang inyo day pagpangga sa inyong anak, di na di mo kay pumupunal, spoiled na kaayo. Isurrender na niyo sa Ginoo, kay kuhaon na sa Ginoo. Dili na gani nato masagubang ang atong mga anak, wala na mga batasan. Manggawas na sa atong baba ang mga balikas. Kung mo makabantay, gisuot sa suot ni David sa Salmo 127:3, ang mga anak gasagikan sa Ginoo, sila ang tinuod nga panalangin. Unya usay balikason las mga ginikanan. Napay mga Christian karon nag-accept mga Christian kusog ang mamalikas.
Di ka mahadlok gasa na sa Ginoo imong balikason. Kung dili man gani nimo makaya, ang gasa sa Ginoo nga imong atimanon, isurrender sa Ginoo aron kuhaon na sa Ginoo, aron kuhaan kag anak. Nganuman, dili ka maayo nga punuan, dautan ka nga punuan. Kung dili ka makatudlo sa imong mga anak, tungod kay ang Bible nagtudlo sa saktong pamatasan para sa matag usa ka pamilya. Isurrender sa Ginoo ang imong anak. Tingali lang unya hinuon. Maula na imong kaimpernohan. Tungod kay dili ka kapyalan. Ang iyang giingon ang kapyalan sa gagmayng butang, kapyalan usab sa dagko. Sumuna kining maong topic nagpahinumdum lang sa mga ginikanan nga wala makasabot. Nangandoy kag nindot nga kaugmaon sa imong anak nga wa may batasan o man nimo tudlo ug uns muligid gani og naay pangayoon, imo maganing ihatag kay gusto lang ika nga mahilom. Mga ginikanan karon nga makatan-aw niini. Nasayod kong walay ginikanan nga perfect. Pero pwede tang gitudloan sa Ginoo para ma-perfecta. Dili man ta ma-perfect pero gitudloan ta kung saon nato. Pagtrabaho ang atong tagsa ka pamilya. So kung ikaw ginikanan, matud pa niya tudlo is pagkahadlok sa Ginoo. Tudlo unsaon pagkinabuhi. Nganuman. Pag dili nimo siya tudluan unsaon pagkinabuhi, nagtabang kas pagdaot siyang kaugmaon. Muna ingin ko dinis panultihon 19, 18. Pantuna ang imong anak. Ang imong mga anak. Grabe no? Daghan nam siya. Pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila. Ug dali pang musabot kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot silahang kaugalingon. So kung doon na may mga ginikanan karon nga inyong ipalabi inyo lang trabaho, di na mo kabadlong na inyong mga anak, ay na mo sige himog anak. Sige mo buhat og bata. Nya wa mo katiman sa mga anak, ipangitsa sa inyong mga ginikanan, ipangitsa sa puhan. Lipay kay ng mga apuhan nga wala na mga anak buhion. Ni samo tinog kadaghan. Pasensya lang yun mo. Wala na mga sabang lain siguro ani sitwasyon. Ako moingon diha kaninyo. Unsay inyong gibuhat maoy inyong anihon. Mo nagingon sa Galatia 6:7 unsay ipuga sa tao mo yang anihon. Nagpakita gani kag dili maayong ehemplo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong mga anak. Muna iyang giingon, isugbag yung ka sa impierno. Nganuman, gipyalan ka sa Ginoo apan wala nimo gibuhat ang gipyal sa Ginoo. Ang mga anak dili nahimong panalangin. Nahimo hinoong samok diha sa balay, nahimong tunglo diha sa balay. Walay mga batasan nga mga bata. Bisan ang ginikanan na ika-istorya, musapaw nga mga bata. Mangigsuon. Wala sa bata ang problema naas mga ginikanan nga walay mga batasan, wala nagtudlo sa saktong pamatasan. Ngano man, ang ginikanan pag nasa balay walay gigunitan cellphone. Dili gani makatudlo para silahang mga anak unsaon pag kinabuhi nga mahimong matarong at tubangan sa katilingban ug sa Ginoo. Mao na nga ang Bible lang akong gigamit. Speaker lang ko karon. Sa mga ginikanan nga magatan-aw niini susiha ang inyong kaugalingon ug nahatag ba ninyo ang saktong pagtagad para sa inyong mga anak. Kay ang pulong sa Ginoo nagaingon nga ang punuan nga dautan dili makabungag maayo. Dautan gihapon ang bunga. Sumo na nga kung dili gani ka nagbuhat diha para sa imong mga anak nga nindot ang ilang bunga og sa ako nang giingon ang unang bunga sa managtiayon kanang ilahang sinultihan. Walay mga pakapin nga balikas. Pag mag-away, dili gani mailahan nga nag-aaway nga naman dunay self-control. Dunay mga batasan nga dili mahimong bastos at tubangan sa katilingban. Dili man buti pasabot nga managtiayon di mag-away apan dunay mag-away nga dili mga bastos. Duna po'y uban mga bastos nga magsagit-sagit. Kung nakahoy pa na siya ang bunga na niya pulos putot, dayon lag kalarag. Mao na nga kining gisgutan dinhi nga tao nga kahoy nga dili mamunga ug maimbunga ang dautan kana mao na ang tao mao na kita nga dili ka makapangandoy og nindot nga bunga sa imong pamilya kun ang punuan dautan ang ginikanan dautan. So munang kung ikaw ginikanan nangandoy man gani og magaydit ka diha sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo kanunay iuban. Unsa man ang pulong sa Ginoo mao ang Bible.
Usahay nagpagawong ka sa relihiyon nga duway Dios. Nagpagawong lang ka sa mga nag-leader sa simbahan nga daugon kalas istorya nga wala sa Bible. Mga profesional man unta. Daghang mga profesional pero nagpabilig, ignorante sa pulong sa Ginoo, inosente sa pulong sa Ginoo. Nga naman musalig lang sa isulti sa tao. Mga igsuon, ang gusto sa Ginoo iyang gingon sa Mateo 24:14. Og kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwalis tibuok kalibutan aron masayod ang tanang tao. Sa ang pagkasayod, imong leader sa simbahan di gani mo sulti ang isultian sayo. Palit og Bible, basaha ang Bible. Pag dili mo nasabtan pangitang tao nga makatudlo nimo kanang saktong mutudlo nga dili mahadlok sa tinuod. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang karon. Ang punuan nga dautan dili makabungag maayo. Mao na nga unsay atong buhaton kun kita mga punuan sa tuntag sa kapamilya. Ipasunod sa imong mga anak ang saktong pamatasan. Tagay og saktong treatment ang imong pamilya. Arrange ang time. Dunay mga anak karon. Walay time para silang ginikanan. Wala na kay time sa trabaho sa balay, pulos na lang cellphone, malibang cellphone, bisag asan dapita mo adto cellphone gigunitan. Mauna na siya karon ang mga ginikanan nangandoy og nindot nga resulta para silang mga anak. Bisag asa maglingkod, cellphone ang gigunitan. Uy mga ginikanan, dili ka kita Ginoo nga nay maglakaw ron padung na sa inyo ha. Mauna ni siya ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum diha nato. Pag dili gani ka magsusi og maayo, usa ka higayon mohila ka. Tungod kay ang gibadlong sa Ginoo diha nimo matud pa niya sa suwat sa Job 33:19 badlongon ni ang tao pinaagi sa sakit. Gibadlong ka sa Ginoo pinaagi sa sakit pero imong gusto ayuhon na pud mo sakit. Wala nimo ipaayo ang imong pagkatapulan, ang imong pagayaw-yawan, ang imong pagkasaputon, ang imong pagkahimalikas, ang pagkaluoran. Pagkasaputon dili nimo gipaayo sa Ginoo. Ang pagkadili mainampuon, dili hinimba, dili magpatudlo. Igsuon ka ng sakita karon. Cancer na siya. Labaw pa na sa stage 4. Kung dili ka na maagapan distag sa kapamilya, magdalag kalaglagan. Ang tibuok pamilya, kinirba nga sakit, mananakot. Nga naman, kung unsay mo gawas imong babae himalikas ka, imong anak himalikas pud. Nga naman, kana nga sakit, labaw pa na siya sa COVID-19. Mamutakod kung dili ka magmaas kung magkaatubang mo. Ang kanang sakit sa pagkayaw-yawan sa inahan, musunod sa iyang anak tungod kay kanang nga sakit labaw pa sa COVID-19. Kanang sakit sa pagkasaputon, labaw pa sa COVID. Nga naman, ang imong anak, mo times to pa, ang imong pagkayaw-yawan, mo times to para sa imong mga anak. Ang kanang sakit sa pagkatapulan, mo times to pa na para sa imong mga anak. Labaw pa sa COVID. Ako mo ingon diha kanimo karon. Kung nangandoy kag nindot nga resulta sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, ikaw ang mauna pagbuhat para sa imong mga anak. Kung sa may imong buhaton, arrange ang time. Tagaig time ang imong, kung ikaw ba na, tagaig time ang imong asawa. Kung ikaw asawa, tagaig time ang imong bana. Tagaig time ang imong anak. Tagaig time ang imong trabaho. Tagaig time ang imong kaugalingon. Tagaig time ang Ginoo sa pag-ampo. Time sa pagsimba. Time sa pagbasa. Time sa pagpamati. Kung dunay nagsulti, arrange lang ang time mo na kanunay gisulti sa Ginoo sa matag tao. Pag dili ka magpatudlo bisan pag unsay imong natapos nga kurso karong panahon na. Ako moingon diha kanimo. Ikaw nga punuan, makaila ka lang unya kung unsay tinuod nimong bunga. Ang bunga nga dili maayo nagikaan sa dili maayo nga punuan. So mao na nga kun do naman kay mga posisyon karon nagipiyal sa Ginoo diha nimo sa unsa man nga sitwasyon, isulti ang pinakatinuod ug gikinahanglan. Nga naman kung ikaw dili mo buhat sa higayon, kuhaon ka sa Ginoo diha. Ug ikaw maalaot tungod kay sa panahon nga ikaw gigamit, wala nimo gitudlo ang sakto. Gigamit ka sa imong pamilya
para pagtudlo sa imong mga anak apan wala nimo gitudlo. Dili lang ikaw ang maimpierno, hastang imong mga anak maimpierno. Mao na nga pulong sa Ginoo nagpahinumdum karon. Nagikinahanglan ang matag usa kun nangandoy man og nindot nga bunga. Kinahanglan nindot nga punuan. Tungod kay ang punuan nga daotan dili siya makapaabot og nindot nga bunga. Nganong gikinahanglan ni mga igsuon? Matod pa niya diri. Sa 36, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom. Ang matag usa ka tawo, listen, ang matag usa ka tawo maghatag unyag husay sa matag walay pulos nga mapulong nga iyang gisulti. Mao na ni sa akong giingon. Ang imong isulti matud pa sa panultihon 18:20. Ang imong isulti makaluwas og makalaglag sa kinabuhi. Busa dawaton mo ang sangputan sa imong ipanulti. Mao na nga siya mismo nagapamulong. Ang matag pulong nga nagawas sa imong baba, dunay hukom ang Ginoo. Matuban sa 37, kaya ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo. Aron mailah kung kamo sad-an ba o dili. Sa muna mga igsuon, kung kita nagtuo man og Ginoo karon unsa may imong religion, prepare sa judgment. Ngano man ang imong isulti makaluwas ug makalaglag sa kinabuhi. Mao na iyang gisulti. So gikinahanglan ngano man Galatia 6:7 unsay ipugas sa tao mao iyang pag-aanihon. Mao na nga gikinahanglan kun kita mga ginikanan man karon gusto tag resultang nindot sa atong mga anak. Doon na siya gingon sa panultihon 13:24. Kung dili mo kastiguhon ng imong anak, wala mo siya mahala. Apaan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Mga ginikanan, ayaw itulirit ang inyong mga anak kung kininasayop. Ngano man, daghan kaayong verse nga nagpamatuod nga ikaw lang ang nagduot sa pinakabati nga sitwasyon sa ilang kinabuhi kung ikaw dili ka kaybaw mo tudlo. Mo na nga gikinahanglan kung nangandoy tag nindot nga bunga, kinahanglan atong ayohon ang punuan. Kung kita man ang punuan karon nakadungog sa pulong sa Ginoo, atong hinay-hinayan og kurik ang atong kaugalingon. Walay ginikanan nga perfect. Walay amahan nga perfect, walay inahan nga perfect. Apan iba ang maningkamot. Kung saon man pagkaila nga siya naningkamot, pag siya nasayop ka maong magsuri. Bisan sa iyahang mga anak. Walay mga anak ka perfect. Haod kabadlungon pa mangani. Ngoban. Apan kamaong magsuri kung kita nasayop. Kamaong muusab kung kita nasayop. Mauna ang gikinahanglan sa pulong sa Ginoo nga nagpabati karon. Kung kita nangandoy og maayong kaugmaon, kita mismo ang mabuhat. Nangandoy ta nga mahuman ang COVID, mo balik sa normal. Pero ang pangutana, nahuman ba ang problema di sa tagsa nato kabalay? Walay pagsinabtanay, daghang nagpuyo samok, wagay man limpyo, puros hugaw. Ngano man, tungod kay pulos hawod ang nagpuyo. Mga igsuon, kung kita nahadlok sa COVID, ang sintom ra ba sa COVID, walay lasa. Di na kuno makapanimaho. Dili na siya batyagon og lami. Igsuon, kung ikaw nangalagad sa Ginoo, wala na kay lasa sa pag-ampo. Wala na lasa sa pag-atin sa mga Bible study. Wala na lasa sa pagsimba. Wala na lasa sa pagbasa. Ako moingon diha kanimo. Basig dili na ka makabangon. Ngano man, labaw pa sa COVID ang anaan nimo karon. Kung ikaw wala na lasa sa pagpamatis pulong sa Ginoo, bisag abtik kang nagsuroy-suroy karon, apan labaw pa kang mananakod sa COVID. Ang pagkatapulan makatakod. Maunay atong hunahunahon. Ang pagka walay pagtuo mananakod. Kugihan kay ni siyang mutabi.
sa dili pagtuo sa uban. Igsuon ka ng maong sintom. Dapat na nato na siyang maayo karon. Kung makadungog kas pulong sa Ginoo, ang sintom sa COVID walay lasa. Wala na bay lasa nga mukanta ta sa pulong sa mga kanta sa Ginoo? Wala na bay lasa nga mubasa ta sa Bible? Wala na bay lasa nga mosimba? Wala ni lasa nga moampo? Ako moingon diha kanimo. Ayaw pagpaduol og tao kay labaw ka pang mananakod sa COVID. Kung muanhi ka sa simbahan nga dili na ni ka mobatyag og lasa, ayaw na lang og ari. Kung gusto ka nga dili maayo, kay ngano man daghan pang matakdan diha nimo. Usa ka higayon, isud ka na sa kahon tungod kay ang COVID. Pag doon na kay sakit, dadung ka sa ospital, wala na mga parinti ka paduolon tungod kay grabe ka mananakod. Ikaw nga Kristohanon karon nga dili nagtarong, nga labaw pa sa COVID ang imong sakit. Ayaw na pagpaduol kay makapatakod ka. May pagdili ka na lang magpaduol og tao, ug tuwa ka na lang sa layo mamati. Basig makaramdam ka og lasa ug mouli ang maayo nimong panglawas ay mong espiritual. So muna ang ako nagapaambit karon sa pulong sa Ginoo nga naghisgot sa mga pinakadiman nga punto sa matag usa ka pamilya. Kung kita nangandoy man og nindot nga bunga, atong sigurohon nga kita nga punuan maayo usap. Kita nga punuan, kita pa mangani hinuoy tudluan sa atong mga anak. Ang atong baba grabe kayaw-yawan. Ang atong mga anak nagsiga pa lang ang mata, di pa kay baw mosulti ato nang giyaw-yawan. Nga naman gusto na to nga masilsil silang ilang patakan nga inigkadako nila labaw pa nato kayaw-yawan. Maayo na review ko ng mga babaa nga mamurot ng mga babaa, inigsultig dili maayo. Para nga ang baba mawalis maabot sa dunggan inig pamalikas. Tungod kay dili na siya maayo, kana nga sakit labaw pa na sa COVID. So igsuon ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang karon sa matag usa nga magapamati nga ako manghinaot nga masabtan nato kung nahadlok man ta sa COVID nga wala nay lasa. Kahadloki kung wala ka nay lasa sa pagpangalagad sa Ginoo, kay wala gid kay laing padulngan impierno. Ako moingon diha kanimo. Ang pulong sa Ginoo nagaingon. Matubad niya sa 1 Korinto 15 unong ato sa 2 nga maluwas ka sa maayong balita kung magpabilin kang maligon, gawas kung taphaw lang ang imong pagtuo. Kung taphaw lang ang imong pagtuo, wala kay mahimo. Ngano man ang Bible nagpahinumdum lang sa matag usa karon nga napay saktong panghuna-huna kung ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo. Hinay-hinaya og usab ang imong kaugalingon ngano man. Tungod kay moabot ang panahon nga wala na gyud lasa ang pagpangalagad sa Ginoo. Wala na lasa sa pagpamati sa pulong sa Ginoo ngano man. Tungod kay labaw pa sa COVID ang sakit nga naa kanimo. Sakit sa pagkadili matinuhoon. Sakit sa pagkatapulan, sakit sa pagkayaw-yawan, sakit sa pagkasaputon. Tanang sakit anaa nimo. Mao na nga pirti na ka mananakod labaw pa sa COVID-19. Ang angay unta nimo dili lang ka i-quarantine og 14 ka adlaw, i-quarantine ka og mga napulo ka tuig. Adto ka i-quarantine sa ilawom sa tabay para nga dili na gyud unta makatakod ug dili na magpataka og yaw-yaw. So mao na nga ang pulong sa Ginoo karon nagpahinumdum lang sa matag usa. Kung kita nangandoy og nindot nga bunga, kung kita nangandoy og nindot nga resulta, kita ang mabuhat karon para ang atong resulta nindot. Ayaw pangandoy og nindot nga pagpuyo sa laing hinaguan. Ayaw pangandoy og kanang dato nga dili ikaw naghago. Dili na siya magsilbi kano man. Ang pagkadato sa tao dili lang sa kwarta. Kung nangandoy ka man nga madato ka sa kwarta, mosamot kang kadautan. Dautan ka man gani nga wala pa kay kwarta, unsa nagikahag may kwarta na. Mao na nga ang gustos Ginoo. May kwarta man ka og wala. Ang gustos Ginoo nga imong sundon ang pulong sa Ginoo. Tungod kay gipamulong niya sa Isaias 66:2. Matud pa niya, ako'y tag-iya sa tanan. Busa ako kining tanan, nag-ingon ang Ginoo. Matud pa niya, apan ang akong kahimutaan mao ang tawo nga painubsanon. May nulsulon ug madlokon kanako. Sumuna mga igsuon. Kung nangandoy tag-nindot nga resulta, kita ang mabuhat para sa atong pamilya. Matud pa niya, kamong mga bitin, giingnan niyag bitin. Ang bitin,
Mo ni siya dako kaayong ilustrasyon alang sa mga tao. Ang bitin, makabag-o man ang bitin, maglunos siya. Apan pila lang ka mga panahon, bitin lang gihapon. Ang iyang pagbag-o, bitin lang gihapon. Mao na nga gusto sa Ginoo. Kung kita magbag-o, kung kita bitin man nga magbag-o, dili na bitin. Kung dili maayo na tungod kay ang bitin bisan ang iyang agalon iyang tukbon. Mao na nga dili siya makapangayo bunga nga maayo gikan sa dautan nga punuan. So unsaon man ato pagkahimo nga manindot nga punuan? Iyang gingon sa Juan 15 bersikulo 5. Ako ang punuan. Kung dili ka mapabalik sa punuan, aton pa niya, ako ang punuan ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka na ako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ko wala mo'y mahimo. Sa lakton nga pagkasulti na bulag tas punuan. Musugot kag sa dili na bulag ang tao sa punuan nga mao ang Dios. Sa unsang paagi. Sa diha nga si Adan ug si Eva nakasala. Muna yung gingon diya sa Roma 5:12 niabot sa kalibutan ang sala pinagiso sa katawo ang sala nagdalag kamatayon. Sumato pa sa 3:23 sa Roma nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ang gusto sa Ginoo karon espiritually mapabalik ka sa punuan nga siya mao ang punuan. Ngano man matud pa niya kun wala ko wala mo'y mahimo. So sa pagpabalik sa punuan, iyang gingon diya sa buhat 2:38 maghinulsol. Biyaan ang dautan nga pagkinabuhi. Dili maayong sinultihan, dili maayong pagkinabuhi, kalikdan. Matud pa niya og maghinulsol og magpabunyag, magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo alang sa kapasaylohan sa mga sala. Og madawat ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo. Maulang ka na nga paagi nga ang tao mapabalik sa punuan. Kay siya nagingon kun wala ko wala mo'y mahimo. So mga igsuon ang punuan mao si Jesus. Mga igsuon ang mga anak karon, ang punuan mao ilang ginikanan. Apan mosuguta og sa dili spiritually ang punuan nato mao ang Dios. Kung dili ka mapabalik sa Dios, wala kay mahimo. Pwede man successful ka sa imong trabaho kay dagko kag sweldo. Physically kay kusog ang mukaon. Pero spiritually dili ka mabalik diha sa Ginoo. Kung dili ka mobiya sa dautan nimong pagkinabuhi. O dili nimo ma-apply ang gibuhat ni Jesus. Nga mao ang pagpabautismo sa pangalan ni Jesucristo alang sa kapasaylohan sa mga sala. Sa tanan karon nga nagtan-aw, ako bang hinaot nga natay nasabtan. Sa tanan pangamutan-aw niini, magapamati. Ako mang hinaot nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum diha sa matag pamilya. Kung gusto tag nindot nga resulta sa ato ang material, sa ato ang mga anak, sa tagsa ka pamilya, nindot og resulta ang ato ang kinabuhi, atong buhaton ang pinakamaayo para sa Ginoo. Kung sa atong spiritual nindot nga resulta atong gipangandoy mo balik ta sa Ginoo, na scripted naa sa Bible. Pag wala sa Bible, dili iya sa Ginoo. Nagkakaroon lipat-lipat nga religion. Nga naa sa itong palibot, nga muhimo silag magic, muhimo silag milagro, kay matud pa nila milagro. Dili na sigurado kung wala sa Bible. Ang kaluwasan, dili milagro, kung dili proseso. Process ang kaluwasan, gi-offer sa Ginoo. Kung ikaw nangandoy man og kaluwasan, sayon ra nimong kontakon, kining nagsulti. Nganuman, ako musulti diha kanimo scripted. Mao ang pulong sa Ginoo, mao ang atong script. Sa tanan nga nagapamati, ako manghinaot usbon ko. Baka mo nakasabot o ma-apply sa matag usa ka kinabuhi. Sa tanan ako mga kaigsuonan, Luzon, Visayas ug Mindanao nga magatan-aw, ako manghinaot nga natay gamay na sabtan sa pulong sa Ginoo karon nga akong gipamati. Sa tanan ako mga kaigsuonan nga nasa nagkalain-lain nga dapit. Brother David, good morning. Matud pa niya, maayong buntag pastor Papa Monyaski Swan. Maayong buntag usah brothers. Kang Mark Anthony Pibida, good morning. Matud pa ni Brother David, amen pastor, bisag ako naigo ana pero kamaayo maminaw nga napahamtangan ka sa pulong sa Ginoo. Tinuod brother, walay perfect nga amahan o inahan. Apan iba, kung dunay nagtudlo o nagpabati, kay para mahimo na tong guide, ang pulong lang sa Ginoo.
Sa akong only daughter, good morning. Attorney Bia Swan. Ug sa akong igsoon, kauban ako dinhi sa ministry, Dodong Junior Puison. Ato pa niya, good morning, Pastor. Ug sa akong amigo dinha sa San Fernando, John Krista watching, good morning. Ug sa kuang suod nga higala, Lisa Pagubo family. Ug sa akong silingan, si Ma'am Memi Puras Bayunon, good morning. Renji Gailan Quezon, good morning. Lois Jen, ato pa niya, amen, Pastor. Brother Nonoy Florencio Ontilia, good morning. Salamat sa inyong pag-observe sa pulong sa Ginoo. Sa ako nag-ingon, speaker lang ko, gusto sa Ginoo nga mapabati pa sa matag pamilya, sa matag tao. Ang iyang mga pulong, kanunay lang nagpahinumdum sa matag usa kanato. Wala ni siya exempted appeal ko ni mga igsuon. Dili ko perfect nga amahan. Apan ako na ning kamot nga kung dili man ato ma-perfect, apan doon na gitay makita nga maayong resulta kung kita doon ay maayong gibuhat. So, before na ako ni-close, ubanin ko ninyo sa pag-ampo. Lord, dalaygon kas walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga pulong. Salamat, Lord God, sa tanan nga nagatan-aw, imo silang panalanginan. Kini Lord God, mas ma-apply sa matag usa nila kakinabuhi. Tagaay sila God sa kadasig, sa kaalam. Pag dumala sa tag sa kapamilya, mahimo man ugad. Wala mi mahimo sa among tag sa kapamilya kung wala ka. Himo ang ikaw ang magapanguna, Lord, sa gugma, sa kalipay, sa pagsabot diha sa tag sa kapamilya. Lord God, salamat sa kong baba imong gigamit. Salamat sa kaalam, salamat sa kahibalo. Ug salamat kining mao nga dapit, Lord. Ikaw padayon nagapamuhat. Takos ka na akong daygon og pasalamatan tungod kay ang kadungganan ug kahimayaan imo lamang. In the name of Jesus Christ. Amen. So, usbon ko, good morning sa tanan, o inviteon ko kamo sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, Pastor GR Swan. Doon na tayo mga lain-lain nga mga topic ang gisgutan. Kung gusto mo nga mo subscribe, ako mong gi-invite sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Ug usbon ko, good morning sa tanan. God bless to all.